Pag inani nagay nga klase yung buhok din no day is ayan na yun na siya day ipapugos og pariban pa please la. Kay lagi ba pag inyo maguna siya ipapugos og pariban day pag inana nagay nga klase nga buhok din no upaw ang labas ninyo day no 1 inch ang buhok ninyo largo ana. Mo na pag ginahinay sad mo sa inyong pagkapiling gwapa ba. Dito oy nana dili ka damage ug ka-dry ang buhok sa akong client. Mo na nangita jud ako no siya dahil hair treatment tay no nga naay straightening ba. Mo nang niana ko sa akong client nga ma'am kung gusto kag hair treatment ma'am nga naay straightening so mag-QOS hair treatment pa. Kay kani magug hair treatment tay no kay naani siya 80 to 90% ka straightening. So ang nakanindot ani day no nga hair treatment tay no kay dili mo samot og ka-damage ang inyong buhok. So pwede pa kay nato matabang o ma-revive ang inyong buhok ani nga treatment. Mo na duha ka color nga medisina akong gigamit ani day no then nag-mix lang dayon ko hair botok. Kay lagi day para dili mo samot og ka-dry ang buhok sa akong client. Ug kani pud nga hair treatment tay no day mao po ni siya day na mayagpag day pag abot sa mga hair treatment karon. Pero lagi medyo pricey lang jud pud noon ni siya karon nga hair treatment. Pero para sa kuha day no okay raman pud nga pricey ni siya. Basta ang importante is ma-recover bitaw ang imong buhok. Kana bang dili mo samot ang imong buhok noon. Muna day sa mga nangutana gali na ko day no day pag abot gali sa mga hair treatment tay no is kani jud ako ang ma-recommend sa inyo ha. Anyway day mao na day ni ang after sa buhok sa ko ang client. Muna akong ginaingon sa inyo ha day no kaning hair treatment tay no is dili nimo samot og kaguba sa imong buhok. Mas nadyo kabag-uhan o kalainan ang imong buhok ani pagkahuman. Ug mao ra day to no bye mooy.